Abot na lamang karon sa Lgu Gensan nga maaprubahan sa sangguniang panglungsod ang budget alang sa bonus nga ihatag sa mga empleyado sa gobyerno karong bulan sa Disyembre. Sumala pa ni Gensan City Mayor Lgu Pacquiao nga anaa sa 30,000 ka pesos ang ilang gitagana alang sa mga empleyado sa LGU gikan sa regular, casual o coterminous employee. Ang Collective Negotiation Agreement Incentive ang tinuig nga madawat sa mga empleyado sa gobyerno isip paghatag pasidungog sa ilang tibok tuig nga pagpanarbaho. Nakasiguro ang mayora nga dakong tabang kini sa mga LGU employees dili lamang pang Noche Buena apan sa ilang pang-adlaw-adlaw. Naghinaot usab si Mayor Pacquiao nga pinaagi sa maong bonus mas madasig pa ang mga empleyado sa Lgu Gensan sa paghatag og serbisyo sa katawhan. Mga katropa, hatagi og bonus ang imong kinabuhi, pinaagi sa pag-atiman sa imong kahimsog. Magmintinar og Sunphone Plus Gold. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Ivan Polonan, XFM News.